Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Dito ka. Tupad ka doon ka. Araw makita na pagkagwapo ni mo. Tupad ka. Thank you, sir. Salamat, sir. Murat na kaluhan-luhan, no? Tanawa. Oo. Nadugang ni sir, kaya itudlo, simod layo, gina. Ay di manggod. Ato, ipangita na to ang tindahan nga Georges. Mao gani. Sikat na rin tindahan na di ay. Sa Facebook ani, ang viewers ani, like, followers ani, 4 million. Oh. Ilan na kayo? Sa to? Ha? Pila? 4 million. 4 million? 4 million. Itas lang to, no? Salamat po. Tupat. Pero milyon. Milyon. Unya, mitasan tong mga pata, magkuha, di pa ta mukaon, mag-istorya sa ta. Bahin sa imong kandidatura. O lagi rin problema lagi na to, sir. Dali na ako mangkod na to refuse an offer, it's an insult. Mao gani, adto na dito kay gitawag ta sa June. Yung ako ganin. Ay nang nagkita ko. Hindi mo na siya. Taga-diri na. Oh, yan tagiya diri. Tara. Tara na siya no. Ayo sige. Ay, Para si Miss ay Video. nagbo. Sige na libre sa manak. Na address ko nimo. Tara. Ay na sige. Libre lagi, libre. Okay na sila lagi. Nam lagi scrap. Mao gani, naon ta dito. Dayon siya, no? Kamusta? Tagay siya. Pagbuhat mo siya. Waiter. Anytime. Panik mo siya. Kamusta? Sir, Tagay siya. Tagay Waiter. Ang tungan lang ta. Alam nyo na. Kami kalingkod para ikaw may last ko. Ang ako ko na play. waiter, palihog ni bangko waiter. Oh. Waiter, duha ka bangko waiter. Nak. Sabab ka nak. Ari ko diri nak. Oh, aral ka ni. Sir. Okay ba ni sir nga? Ang may problema, mas mayo na pagka istorya ta, rumayo pagka kaon na to, may pagkasabot. Usa naman taga-barangay, di ba? Usa naman taga-barangay, di ba tayo usata? Ha, di ba? Pagkaroon din, sa politika naman na may naikontra, pero sa personal, puro dami ko. Okay na ta, di ba? Nagtawa ka? Dungan ng pangaon, ako'y bahala sa tanang pagkaon na to, ha? Kung ako ang sir ba mo? Karon ba mo kita sir? Okay, karoon sa tanang kita mo. Waiter. Waiter! Waiter. Nagaik mga order ni sila palihog. So, order eh. Dayon. Ang katulang ko, Ngayon eh sila kwan. katong resume. Kani si Siano, kani si Cap. Oy, butaran. Ang imong boto sa media, tunga iya ha. Kwan, para banhap. Para angay sila. Ha? Ay kalimot kay tika diri na mga barangay. Sila na dyan. Tunga lang. Tunga lang. Tunga, media, imong media. Putante ka diri. Ha? Putante ni. Putante di ko. Putante.
Hap-hap ra mangod, happy mo ha, happy ha butos. Pero ang tinuod yun na ba? Ako gugang gihangyoon ta na Ako? Ako ikaw. hangyoon ta ka na ato suportaran si Kuan, Kap Idol Rap. Kap. Kap Idol Rap. Oh, kapay dun rap lagi. Juan, Mga ano tao sa mga ano ta para dahil nato tiwas sa istorya. Self-service Ay, na man ba eh. ni? Self-service ni Dire. Kitulukan, kuha man mo eh. sa inyong istorya. Ha? Lisa. Salamat na sa pag-invite na mo. Daddy, ninyo, tara na. Dili-dili. Ya, ako sa bakit sa mga sunod ka nila? Sunod ka o bukaon ka nga librera ni Day. nak, Bukaon lang ko. Oo. nak. Uy, asa? Mami nga. Ano? Alisa! Ano ba? Alisa! Ay, sir, pasensya na. Ang anak mong gulong lakaw ba lukod. Oh, namo ni kon. Gutom sir. Sige, sir. Pasensya na mo ha, pasensya. Ali, diri. Ali, daddy. Ato ni. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Uy, ikaw. Misay, magkuyo ka nila. Ay, bili na siya kay libre ba ya? Libre. Kaon ka. Libre, ang bayad ka nga. Sige. Oh. Mukhaon ka. Kao na lang ko. Kinahala, self-service. Self-service ni Dire. Self-service. O, kita'y maglinya dito. Tara. Sige na mo kay. Smoketan mo. Unlimited ni Dire. Sir, basta libre ka ni sir. Apteke no. Oh. Sir. Unya, Kap, sir. Kami na bahala. Kami na bahala. Oh, sige, sir. Ito naman ito. Sir, apteke sila. Basta libre no. Sir, uling niya sa ko sir. Apil dito kay... Huwag mo kay uwaw. Nawa, kita ka? Pasa mo yung ko. Pasalig yun ko. Ako may bahala ni mo. Ha? Dili ba, ang kwansan sila ba? Huwag batasan ng anak-anak ni Shano. Tarawar, kasi kung Anay batasan ka? Walang kakauyon. Parihatan luwa, wakauyon. Kay namiya. hindi alam Pero ba? nay batasan. Nay batasan, Oh, pero wala wala tao yun. Oh. Oh. Anak ko ng mga tao ko, pero aton agion sa diplomasya. Kay ato hangyo na, kay ba naman siyang suportaran lang yung ka. Kunya ato silang pakanong for life din sa akong restaurant. Oh. Yes, si Shano, Asa ba imbes- sila mangita na? Si Shano, sir, imbis, ari pa tato, kaya mag-istorya pa ito nato, kay mamat niya, bira mo siya yung anak ko. Huwag ito patasan yung anak. Ang iyang anak tingali gusto mo lang siya. Siguro. Kasi iyan ang padagalog, iskit chairman siguro yung anak. Iskit chairman. Oo. O siya mo lang iskit chairman. Kanang taghipo sa mga kuwan, kanang mga siya. Ano? Kasi baka na sa mga kwan, sa mga... Kaya naman ko'y floor manager dire. Oh. Kunya ang iyang trabaho, silhig o ma'am sa mga floor. Kuwan. Siya manager sa Kung mga nalasa mga ko'y limpia. chairman po dire, Oh. kuwan, saan mo siya tighipo sa mga siya din mga... Oh, mga chairman, lamisa? oh, sakto siya, Paplayo chairman. na to, iski. Kung saan lang iski. Sa Iski para chairman sakto yan po sa na. kabatalunan. Ako bang yan po na sa mga siya? Oh. Chair ko, chairman. Oh, Oh, tingin po, may ito paplayon din eh. oh paplayo na to. Adlaw, ma'am. Ano yung ilang sa inyo? Pili mo dali. Ato mo dito linya sugod. Pasayan o skalop. Pasayan o skalop. Dali ba? Pasayan o skalop. Mao gani. Gabi-gabi naman tayo. Pero pasayan o skalop. Unlimited. Kami kini diri kini pasayan. Ama, pasayan. Barbecue na sa sir. Palihog lang yung ulo sa mas. Kanila mas ako. Nasa tayo mga luto. Ari ko yung loto kayo. Ako pasayan na ko bahala mo diha. Ikaw sa daddy, no? Imong naong ba? Basta libre, yun, no? Di mas yung libre nak. Maikot ko ato nila dito. Bakit di ba ito? Iyang amigo. Ikaw no. Ate. Yan, yan, sa ka. Di mo kakasabot kay bata mo ang ka. Awat mong kwarta, oy. Kura pamiliting. Wala tayo mo. Wan. Ang ako bang... Ito kanina, ato itong sakay-sakayan. Di ba naman kas mga tao? Di tag mo kuan nga ato silang pakita na ito nga nasukutan nila. Sakay-sakay lang. Di ba na ba? Daddy, DMD sa dilang gibuhat. Daddy, ay sakit kayo sa dughan. Ay, kaya. Harap-harapan na ito ilang pang insulto ni mo. Nakasabot ko na sa imong For sure, karon awa, ikaw ilang istoryaan dito ron, nangaon sila. Sila mo na po. Bahala sila. Adi, kaaway dito na to. Ay, dili na ito kaaway. Wa tay kaaway ninyo.
Ang ato diha nga ato lang na silang amiguhon bisa masuko sila nato kung sa buhat. Di ta masuko. Dili to sa kaaway. Mga naong na to, ilang mga naong na ato magkuan. Di to masabtan to silang tayo to kaaway atong unsa man kanang ang akong pliti diri ba? Igo na malipliti dining oh. Nya ora gigutom ra ko. Ha? Unsa man? Uli lang ko ha. Tara, uli na ta. Dali, dali. Dali, di sa amin mo uli. Pwede ba Magsuri-suri sa amin. Susuro-suroy. Basta Tibaw sa na ko. cellphone. Ako nagpakuan ko ano ganito. Picture, picture. Muuli na lang ta, muuli na lang ko. Ayos na yung cellphone dali. Uy, di mo magdugay ha. Lagi. Ha? Ah. Di mo magpatakag lakaw karon. Eh kanara ba yung mga kuan? Oh, Naman. oy. Atos ako. Sige dali. Bye-bye. Bye-bye. Nak, mayo-ayo mo ha. Bye-bye. Sama ka. Na. Rinso. Oy, Agliho ka? Taman. sumitulis kay Wilo. Kalma lang. Ano man na? Taas ka mo. Ama uwi si ring. Taas ka mo. Sumot! Tas. Dito tas. Ay, may kuan ni ha. Manab. O sabi tayo ninyo. Ha? Di ba? Wailihok ni. Among toyo. Oh. Ngani ni siya. Kamo ba? Kambo ba? Ang amo lang ba? Oh, Kamo ba? pero ang piso piring ta. Dami. Napon mo yok. Tungon. Halap. Ulo. Tesa. Oy, piso piring ta. Tepa. Magunsalita ninyo, mag-recollection? Dili. Nyari ta diri. Para magsabot-sabot ba? Oh. Istorya ta tino, o di ta mag-unay ta, di ta lalis. Ustar may tumo na to. Kita na natin mga pamilya. Kinahanglan kita kwarta, di ba? Kana, agree ko na! Di ba? Agree! Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Muna nga, di ta mag-unay. Kung musa, kung pikas, mingon nga, taga-anta. Bato sa house. Sige. Tesa. Pero naa kay pagkadao. Patalawa lang. Pwede ka mo share na yung muta. Dagko kay muta. Pareho ko kuha na. Tesa. Agree ko na! Uy, Tesa. Kung sa'yo agree. Oo, kasabot kung sa'yo agree. Agree ba? Agreement! O mga kasabot, agreement! Ang abas ganaon ka, so yung na mo tinta, God. Dili kay tinta. Usapon pag yun. Naambutin niyo eh. Usapan na unsa. Kuntian ta mo. Kung sa'yo agree. Ang pasabot na ko ba? Kung muhatag ang pikas, ato tas pikas. Kung pikas na po muhatag, ari na po tas pikas. Uy! Tunga Ano unay. na ba? Asa man atong pagka-loyalty, ana? Kana, nawa na yun. Nawa na gina atong pagka-loyalty, ana? Tinood na. Kana mo sakto na yung mga loyalty. Pero pag istorya, kanang nagkakwarta wala. Kitang tanan ang hinahanglan tag kwarta. Dapin sa mo gamay kayo mo. Di ta masod. Oo, tumos kamera. Ano? Mo lagi. Mo lagi na pasabot ninyo lagi. Di mo gusto pasabot. Buwag bi. Di mo kasabot ba? Social distancing hapon tabisan nag-grupo Ikaw, pasabot ninyo. Dili ba? Kung biingon gini ang pikas, katagaan ta, ato tas pikas. Kung biingon tong pikas mo katagaan ta, ato mo tas pikas. Dili kay magsikit ang lalis, magsikit ang patay. Dili, ingani mapuni. Unya og padanglit. Kinsa man ko'y nag-ingon ninyo nga magpatay ta. Ang amo lang, ni gilabanan lang namo og asa sakto. Kay ngani ni siya. Ay. Wala man ko mag-ingon nga magpatay ta ninyo. Or kaming grupo ha. Ang amo nga magkahugbong ta, magkayusa ta para sa atong kaugmaon. Mo lagi na pasabot na ko. Dili kay mag. Hoy, dai. Kung mao gina siya Paminaw kay- sa mo. Dili ta magawi-away ninyo. Paminaw kay- sa- Kay parehar ta ninyo po. Pastoryasan ninyo siya. Paminaw sa mo ka apil ko ani silida ha. Apil ka na. Yaw. Paminaw. Ang giingon ni Leonardo nga kita ninyo. Dili ta magpakamartir sa atong mga agaon. Kay gigamit ratana. Unyar sa wapa mahuman ako dialog. Gigamit ratana. Di ba? Paminaw mo. Doon na magatay mga utok ninyo. Ug doon na tayo sugo. Minaw ta kay siyempre sinuhulan ta nila. Sa good. Utok or autok? Kung saan to? Bahala na kung sagot to. Isa, agree ko sa inyo mga ipanulti. Oo. Kasi sa imo hasad, ang atong importante karon magsinabtanay ta. Dito magawi-away. Kaya ang ato amang god.
Mas maayo magsinabtan ay tangtanan para way gubot, way sabog, di ba? Doon na mo gusto. Nindot na, pero nako suggestion, ingani na lang. Kita, kada mo kita nagkadayang partido. Dili na lang kata magkuan nila, maglunod patay nga to nila. Maghimo ta nga atong desisyon. Uy, Kana! dili ta ingon nga. O kung sa desisyon sa inyong amo, ato na mao na po ninyong ibukas inyong baba, mao na po ninyong buhaton. Ni nga wa man ko. Dahil gini. Depende naman, mo man ka mo tingog diha. Minawa sa ko ninyo. Oh, sige. Ay sa kumuta sa buwak, kana kumuta. Kumuta diri ba, kumuta. Ayaw, sakit kayo. Kinahanglan, all for one for all. Kana ba yung isda? Ako na magluwag ron. Sige, taglalis. Ako to, all for one for all. Ako, good for one, good for all. Correct! Oh, bayanihan ng people. Ang saman. Okay kayo. May problema. Aray, nay maayo ay. Aron ga tinuod ko na nagkahiusa ta. Oh, sige, Berta, aminaw ko naman, Berta. Ako sila pasayawon. Pasayawon ko. Ayaw! Ayaw pa sayawan. Peace po, peace. Opera mo ba? Mag-ilis patagros. Please, diri mag-ilis. Peace. Kumuta ang buwak. Piso, piring or cheese gift sa buwak. Mao na gitawag piece of kinalan. With matching na. Unsa man sa buwak nimo? Brad, dawaw? Asa pa dali? Alkoy nagikan, alkoy. Uy, mura nung kamasyon noon taon ay. Mura piece of piring nimo. Ako tol 8 pa kayo. Susang ako, kay bawag di Ay, mo. gibutangan mo ni mo. Gibutangan mo ni tukong ni mo. Oy, sa siraw niya ako, sa Sa siraw ni mo, ha? Ito. Gikan ni siraw sa ako, pero ginto ko nagikuha sa minteryo. Kanto na busog kayo diyo. Busog ka kain ka sa mga kuha ni, mga panit sa mga kuyama dito sa mga Nakta mo nangamatay. inibot mo minteryo no. Mauni! Patay jud ka. Kasi dawat na. Kamu do kay pareho mo. Dili, ang mudawat ani ikaw kay daghan kay kuha niya. Pupariho kulo sa imong ka. Na imong ka Bruno Mars nga nasakit. Ikaw ba? Bago ba kita ka istorya nga dito magsige. Ikaw na. Ang pamangagi ani. Bruno Mars nga double Kala ka ni Joko nimo. Nga wa ka mahimuon. Lingaw. Lingaw ni Agi ni Butan Jaw na na mo. to. Kato imo joke asa ko dipita mo katawa to. Depende ra gid mo. Yahem tag naong. Wa man. Ay, basta ato lang no. Nagasinabot ta. Sinabot ita. Ang atuwa dito mag-away. Para hindi atong Rap, idol rap. para Wa lagi. Way samok, para way samok ba? Wala. Para way Wa tay labanan, wa tay labanan. Pero kinahanglan doon na kay rap no. Wata, hoy. Watay labanan pero Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Si. Sige ko na kinsa. Sige ko. Hoy, patak ka. Kinsa man mo? Aminaw sa. sige. Ako pasabot ninyo. Kinsa politiko nga muhatag na to adto ta. Dili kay gamay politiko ba na kamo ba? Bago mo. Ikaw ba din sa bago ba talaga istorya? Wala lagi tay politiko nga atong padalipdan. Sa asay mayo. Ito ta. O asa sa diri. Oh. Ana lang ta. Ano na to kumkum na ta? Anak mo ta kura. Kisa lang kura. Kura puruko. Hoy, basta mo na to ha. Sige. Sige. Pero unsa may timaylan na ni nga okay na Oh, atutan. di na tayo magawa ninyo. Pisa ta. Peace. Ana na. Ayun na, buhat to si Pidot na, may rap si Pidot. Sige, unsa ba na? Para sa Kana. Kato mag-exercise. Exercise. Go! Let's go! Murag to exercise sa konsehal nga way barangay. Tagay rin. Exercise! 1, 2, 3, let's go! Exercise tayo si Pidot Maga, si Dadong Maga, si Pakul Maga. Let's go! Exercise tayo si Steven. Aron ang katawan na tumurag si Kiko. Ay, pagani. Ay, lagi mo panaot, kaya wabel siya mo lansar. Daot, katambo ka na, ang daot na daot. Bisa gigali na kung lawas mo lagi padautan sa naga. Okay ra gyud kay na. Oh. Wow. Strong kayo. Hindi ka naglawas mo, mura nagbutanding sa uslog. Asar mas big pipitoron. Ha? Pipito. Wa na stasyon na Hoy nila. nagingon ba ko nimo ha ayaw ni dayon nagsulob. Oh, ano Kay mura nagmantel dito sa menteryo nga pagkuha ko aning buwak. Bariya gid eh. Hoy, Okay ni ay na gikan. tamaya kay Mauro man ni picture
Hoy, basta mo na to ha. Balik na sa istorya. baka na to. Peace na ta. Peace, peace. Okay na ba? Peace with video. Ikaw, Berta. Okay, okay. Ikaw, Bruno Mars, nga nasakit version. Okay na? Okay na. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakao kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIBI sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y gamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo